Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Pangitaan ninyo ang Ginoo samtang siya makaplagan pa. Sangpita ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang sala ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Kay ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna, ni ang akong mga laraw sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Kay ingon nga ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw, ug ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Filipos. Ang dako kong tinguha o paglaom, mao nga dili ko gayud pakyason pagtuman ang akong katungdanan, kundili magmaisog ako sa tanang panahon, labi na gayud ning panahona aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi ako o patay. Kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo, ug ang kamatayon maghatag kanakog dugang kaayuhan. Apan kun buhi ako, makahimo akog mas mapuslanon nga buhat, busa wala ako masayod hain ini ang akong pilion. Naglibog gayud ako kung unsay akong pilion. Buot ako mobiya ning kinabuhia ug makig-uban kang Kristo nga mas maayo alang kanako. Apan labi pang maayo alang kaninyo nga buhi ako. Nan karon ang hinungdanon mao nga magkinabuhi kamo sumala sa ebanghelyo ni Kristo. Aron bisag dili ako makaanha kaninyo, madungog ko nga nagpabilin kamo nga lig-on diha sa usa ka tuyo ug maghiusa kamo pagpalambo sa ebanghelyo. Pagbasa gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus misugilon sa iyang mga tinun-an niining sambingaya. Ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tawo nga iyang patrabahoon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw ug ipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagka-alas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa miingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamog hustong suhol. Ug nangadto sila. Unya sa pagka-alas 12 ug sa pagka-alas 3, mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto mo alas 5 nga miadto siya sa merkado ug didto nakakita siya glaing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, nganong giusikan man ninyo ang tibok adlaw? Sila nanubag, kay wala may mipatrabaho kanamo. Ug miingon siya kanila, kun mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan. Sa pagkasawomsom na, ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, tawga ang mga mamumuo ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho. Ang mga tawo nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol na sa mga tawo nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot sila batok sa agalon. Miingon sila, kining mga tawhana nga ulahimong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug napagba sa kainit. Apan bisan pa niini imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo. Ang agalon mitubag sa usa kanila, migo pamati, wala ako maglimbong kanimo, kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon, dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Maoy akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho, hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba di ay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto?
O nasina ka ba hinuon kay ako manggihatagon man? Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa kadtong naulahi mauhiuna ug kadtong nahiuna maulahi.